Patay ang usa ka 23 anyos nga vlogger human nabuthi ang iyang nawong sa pabuto nga ginganlan og bombshell sa Barangay San Roque, lungsod sa Asturias kaganihang tungang gabii sa pagsugat sa bag-ong tuig. Nailang biktima nga si Clifford Amarilia Remes, ulitaw kinsa residente ra usab sa naasoy dapit. Sa tahong gikan sa kapulisan, nadapa sa Asturias Infirmary Clinic ang lalaki apan gideklarar kini sa attending physician nga dead on arrival tungod sa grabing danyos nga namugna sa pabuto. Base sa inisyal nga investigasyon sa Asturias PNP nga sa wala pa mahitabo ang insidente, nagbutang og fireworks ang silingan sa biktima sa National Highway sa Barangay San Roque nga gitumong aron pabuthon sa pagsugat sa bag-ong tuig. Dihang napabuto na, miduol ang biktima sa dapit diin gidagkutan ang fireworks. Aduna pa di ay nahabilin nga usa ka bombshell ang nibuto ug didto gyud nibuto sa nawong sa biktima dihang iya kining gipunit. Sa pakutlo ning balita, wala pa muluwat og media interview ang kapulisan sa lungsod sa Asturias gawas sa initial report nga ilang gipagawas. Nabuthan siya ma'am sa nawong sa usa ka firecracker. Ang nakabutang label ma'am no sa pangalan sa pabuto is ginganlan bombshell.